Hi guys, magtumis ang budik-dik na. Dako las budik-dik. Amun sa pagka nang budik-dik para narito gamitan pohon guys. Ligo sa mis among budik-dik. Dati man ang iligo sa budik kay arong fresh kuno gizang katog unza. Ligon sa una sa tuwaan karong hinlo ba. Hinluan una agidahang lawas sa itang kulong. Okay. Kaandi kaan. Nga naman sa magkaan guys. Nga naman sa magkaan kuan dry feeds. Kaon budi karmo big og dali. Ang magdaro. Ang magdaro na. Isang may igsuon to speakers di. Isang igsuon pa or di. Kadangan ra ni kuha no. Igsuon na gama. Inja itong malagi ng isa. Oh, kung sa bagay. Mga kadangan na ni Jack na guys na. Igsuon na sila ama. Kay mga kuan na sila himutakaw katong butakaw nga ning kilag ni budik-budik nga mga anay. Mo sure to ilang papa. No. Napon may manghod pohon ato sa mga ni budik-dik. Nga sa magkaan sa tuwa sa inom na pod. Namidan ni no. Namidan ni mamuhi guys kay dakag area. Dakag area ba? Nay kalubian, nay sagingan, nay kasujan. Kay alam mo kasoy. May baligja daning area nga juta dito to. Dito dapit. Baligja og 15,000 ito nga area. 15,000. Lami isa pamuhian og kuan ba mga buhian. Baligja man kuno. Uy, ala kasoy na namuwak guys. Muni kasoy na kailan mo kasoy. Muna si Ja. Nabali laman ni pagbagjo. Pero pag maskin og bali na si Ja, pero maskin og bali si Ja, nimbunga gyapon ni si Ja. Ana, okay man lagi sa mga sanga, wa man na matay. Buyag mo kaon. Kasi sila nangaan pun sila ngaan sila pa no. Nangaan na sila. Ang kare na mo hijagaan. Lainam. Ang busog. Bye-bye. Uli nami. Wala guys, gahapon pagkasad ni Siza. Nagkasad sa mabuwag na. Ano ka ni? Kapag nasabi ko nga Ano naman ka? Ang sayaw ng budget. Gahapon nagkasad ka daris bay. Ang sayaw ng budget. Dance ko na Siza. Ipasaw na na. Naraman sa ko na Siza bay guys. Kabadyo. Kat dito sa sana. Wala ka. Saka na si babaw. Tanin dyan tanan guys. May salad. Salad nga pipino og ibutangan ni Papa Gabriel og kaning palidya. So ganahan may nga ni guys kilawon. Sausawan bitaw nga ni suka nga daghan og sibuyas. Yoto ta everyone. Yoto pa. Umi. Muto dai guys. Yoto tanin jo. Nalit nagpaniud to kay gikan mi nang laba. Salamat na kan ora ko to sa imong ibabaw. Hani man. Katong magkakaba. Sa man ang bisita guys, diha pa man isang adlaw di ah. Wag na sa magikit-ikit na ho. Dapat dyan isang adlaw. Isang adlaw dahil sa isang buho. Karon di na pa nitong po na pa sa na ho. Mulupad na sa muduo na ho. Mulupad na sa guys, muduo na ho. Mangloy. Tingan, mangloy. Di man mangloy ang tawag dani, kabadyo man. Kabadyo. Ay, sa gamang tawag dani ni Ja, kabadyo. Kanina ni nasa magaw man. Kabadyo ang tawag dani ni Ja kanina. Kabadyo na si Ja ang tawag dani sa buhol. Ubawon sa tawag ninyo pa mangloy. Mangloy day kuno tawag nila. Maniud to tanin Jo. Mo pay paghuman na magpanglaba. Tamis. Pipino. Damis na mga labon na nagdapon sa among mga hugason to ang gusto datos ikubag kay arong kasabag lakaw lado batag among tubig mas tubod pang agas nagbalik itong agas na pipino is real palaya salad guys mga antag deket mo deket sa pilit niya.
Amang parisan o kuan. Tuslo na mo daris latik. Yan ta guys. Snack ang mga person itaw. Sayang magilabog na makaon man gid lami man deket tuslo ang daring latik ba. Piso kayo. Piso ba? Kapag lami sa latik. Guys. Ngayon guys. Lami yung masalin-salin. Kami ba din? Ha? Biko guys. Biko din yan, iman. Macaroni. Manta. Itag macaroni salad. Yan guys. Macaroni. Nagkakarik pa dahil ya. Kaya kalami. Biko nga na ay kuan. Taslaan o latik. Lamiin. Kaya isang deket ba? Lami maning deket. May klase sila ko yung kin, hapdira sila. Kaya, sa'yo kung ano sa eskwelahan kin? GSP. Ha? Mga GSP. GSP? Okay. Nakim-kim po doon klase. Maan. Maan guys. Nak. Amin ni salin-salin. Palihet taro kuan guys. Maglaba. Palihet taro panglaba. Panghinlo. Na kaon kaya rong di masayang ang mga salin mas no bukas lagi pangalimutan sa tabang kang papa o pamukbuk kimi ngon sa sagbot na ngon sa man ha, sabi na yung lain mang sagbot ay mo ikuha. Di man na sagbot, bato man ay mo ipanglugit. Sagbot. Dari sa mis amang garden guys. Mamokbok sa guys. Mga puluan sa amang mga tanem. Amang pangbukbukan, ipangbantukan man si Ja. Mapunuan bitaw sa taong. Taong, dapoy luya. Ay, gamay bayay. Gamay bayay ka no. Uy, nadagnas na magatang kamatis. Niya. Puday, dyan bunga daw kabuok. Ng matoy. Ng ihid. Nahala, kaya matabang man ko no si Ja. Si Ja ko na yung mag-garden. Biranak. Uy, gamang karabantos na. Muwak na dyan si Ja. Namuwak na gajud yung tao na gamang karabantos, guys. Na. Uy, hala, nanay bunga pa dir. Niya. Uy, hala, maka-harvest na may dani sunod adlaw, guys. Niya. Uy, thank you ka, Azo. Salamat ka, Azo, Lord. Di na may maharbis karabantos. Lami ra bagajud ni. Atos lang yung lugar. Ilang tawag na ni Karabansos. Daris Amos Bohol, Karabantos. Karabansos. Karabansos. Agsa ato din ni Karabantos. Agamang ang Alukbati. Diyan na. Nangamang kamang na masigasa. Munguan na po mi dani. Manguha na po mi gudlot kay mga laujon. Wa na ning kuan nagamang kuan degnas nagamang ang ampalaya. Hindegnas nagamang palija. Guys, puli ag karabantos to ah. Maka-harvest na taday sudod adlaw gab. Kung nang harvest ipapagabril na ni kuan taong o de sang adlaw. Motong gidan lang Brian pa no. Ning harvest papagabril katong ipadani just taga-anda. Kung magingatuon bitaw atong nangaligo mi. Da may daghang bunga des sa tong adlaw harvestan. Nabintahan na uli-ulian na si Ja. Wala na nga kuan das nangagi kay ipang-ud man to kay si bunag kaguwan karon na ulian na. Guwapa nagbalik ang mga kuan bunga. Tuna pa uban na. Kuan si Ja. Napiktuhan is pag si bunag-bunag sa uwan. Pero makalipay na gazada gamang mais, diya. Lipay ako magtanaw sa mga mais. Na guys, narik na gamang mga mais. There is amang maisan nga gamay. Pag amang bato nga ron tambek ka na sobraan mas katambek. Ni uber mas katambek wala no nakabunga. Na uber na si Jessica kuan ba. Siya mabantukan man. Ako ni gamati. Bantukan. Ha? Bantukan daw siya. Sa kuan ano? Ano daw kuan? Ano sila guys, bukan nabantukan sila di kan yuwan. Uma antay pag nagtamak-tamak din ano ano.
Yan siguro ni. Sagikan uwanon. Sagikan sa uwanon ba? Lah. Yanaan man siya bukbukan kay ron di mo pansik o punuan. Ngayon daw. Ano? Ano siya mo? Ano ba? Pulihan kong Kuya Kinkin kasi si Jasa ko na magbukbuk. Nahala, karong pasingot. Yan ang may batong bago. Ganda na ning amang mga kuan tanom na nauna nga taong batong dapat mo sunod. Mazo na mo dignas pero kaning nay taong puungan ra man ni siya, no? Puungan ra ni siya. Kaning taong guys. Ja. Bago na. Ha? Luya. Ha may luya. Luya ni. Ay, ito, nigo. Lagi. Kaya sagbot ng iyan. Nag-imuhang pipino kayo man mo adyon. Na? Manap. Mau lagi na daghang kuan mananap kinahanglan dahil jag spray. No. Nga nagamang sili, di Oy, maka panakit na gudyan midan ni. Di na. Di na bunga. Napay kaming aga gipupo maguna imo na gipupuan ning sili dani pa? Imo na gipupuan? Sili, di pa dia. Tuk-tuk dahil siguro ulis manok. Yapun. Nani mga bunga. Sili Yan, na? guys. Sili. Pang panakutay ba? Sili. Tapos isa. Sili? Halaga mong bulanghoy ka natumba. Oh my God. Bakit natumba itong amang bulanghoy? Sinong nagtumba dito? Bago na dada. Ang mga manok-manokins. Agay. Tambak na ganyan, abuyag pa. Tambak na buyag. Mulami magasasag mabukbukan. Bukbukan ng mais o taong. Agari ka mga anggan nasa randaghana na buyag. Yeah. Paano? Pwede pa ni pwede kuhaan o kuhaan gab ganang na ay jahang ganas. Daot pa no? Kaya kin guys, ganahan si jag pang bok-bok daring mga kuan tanom. Ngita ko dari glaw ujon nasa mga kuan batong. Tagsara lagi bunga kuan sa tong batong pa. Ha? Basin wa pa pud. Kay kuan pa man. Ma. Maguhay pa man ni nangatay. Ma. Tambak ka adyo na over siguro sa tambak. Papa. Oy, pinabuak-buak paloy. Ingani man to sa una gitambaw sa ang kuan alaga. Ingani na isang dahon ni lapuan. Tambaw kung salir di kala. Gatang sili. Ana ra may bunga di Uy, na bunga ka mang sili di Ana guys, bunga ka mang sili. Kaso daghan naglesa-lesa day, hawa day. Langaw kay na daghang lesa-lesa pa. Najar daghan naglesa-lesa gab. Uy, Ginoo ko mo na lesa-lesa guys, mo na maka kuan sa tanam. Mga ni kuskus ag tanom dana. Kami na isprehan na. Patay ka dyan mga kuan na. Mananapan na o maisprehan. Yabi, naglangaw di. Ini naghanakasukuan. Mananap lagi ka na nang itong balisa-lisa na. Sa nakaila na lisa-lisa. Mga lisa-lisa. Agoy. Basta ganit takbo dyan ng lisa-lisa o dyan ayo. Daot man dyan nagtanong. Isan pa. Napod. Yeah. Sige na. Lisa-lisa po siya. Itaw na ko ako ni. Ha? Ako pa. Hinajiday. Pupuwa kaya tanong lang ujun. Careful. Karing duha tang kuan. Ano nang harbisan oy, kadako ba lami ni ako anon. Tangag itlog. Na guys. Ka-harvest ang mga person. Ngayon ba umigas siya day? Na nagamang kamote, gunahon na. Gulit isa ng Butang. Dari sa may samang tambahan dyan. Tagas na pagbulanghoy na to. Ako ang medyo guys. Sama na, sigbin, sinigbin dance.
Sinigbindans ko no. Naman siguro langgam dani maghugpanan kay na may iti na. Nga naman ko na guys basta na nga ng iti ba na langgam maghugpanan. Lagi mo pa na. Bantu bragin. Uwi lang wasaging na mo dari. Thank you Lord. Kuan ma mahimong langgam. Wakwak mahimong langgam. Di ba tinagad ng wakwak? Di ba? Nasa lahing kanang Pilipinas. Wakwak Na, nasa lahing Pilipinas. Kuyawon. Asa madapitas Pilipinas? Lahi na lugar. Lahi nga lugar. Oh, inday. Gara, ya sama ni mo. Ni chus no ko, rag lavender. Lavender. Purple ang color sa jang buwak. Napay kuror. Sa color uban. Ha? Sa color sa uban. Purple. Purple. White. More. Okay. Kanang Pamanday matigom sa palija di mundako pa ni sija. Kanina. Taas mundako pa na. Ndak dapat. Dahlah. Ya. Apa? Napay kami, napay napay mo abutay nga kuan. Managkaay nga bunga niya pwede. Palija. Saman. Gamay titi. Ako no yung papake pangudlon ako na pod. Bi oy dapod napay mga kami nga bunga sa mga ang palija. Pero nalipay nagazag ko sa mga karabantos kay nanay maharvest na ni sunod adlaw. Nanay maharvest na ni sunod adlaw sa mga karabantos. Ay daghan nilang buwak sa karabantos. Ay, habe, isyus ka cute basta talong oy. Ka-cute to siya mong talong. Iba tuling kuranan ko. Itapad na to. Garaan dyan. Nagbuhok ko. Ipit. Hala. Adyo ko yung nagmamuso na ni. Nawa guys. Marong mamuso pa. Opa. Marong mamuso na dyan ni padung ba? Naa. Hala oy. Mamuso na tunda ni no. Uy di na dyan ay kuan guys. Mubungahay nagamang tundan dari. Ya. Basta magkugi gazud na gazud tay maani. Kapag mga tundan dadto to do ka buok nagdengan-dengan og pang munga. Dito pa sa likod gatong saging nga dengagen, nagdengan-dengan pa sila pamunga. Naida ka sila mungkin dia. Harap ko ray ko habi. Ang kuan. Lagi dagke man day dagke. Lun pun jadi kuan. Ang kuan natekes-kes laman. Nah, natekes-kes. Asa pa dir? Oh, dir. Kuakin. Harvest nas kuakin. Harvest nas kuakin sa mga kawong. Diapod. Panghuaan ani kay og di panghuaan pangudlon man. Tapod bito sila Oh. Napa ba diha? Karipid pa ang kuan. Tapod to sanjan. Ay nagiud na. Nay sama na pamupo kay og di pupuon si ja. Onhan tas ud. Kadiya. Kana. Ang kana ko day. Ko nazi. Ya. Hehe. Bantu dapitan aw na. Ako karipid apilon ri oy kay mga takot naman din Di, naagi pahaka na ganis manok. Tuktukon manggod sa manok. So. Harvest na skimi. Harvest na gamang bazing gamay sa talong. Ang kuya gamating-ting. Hindi na atang sugbaon. Atang lapuan. Tapos lang ito ginamos. Yes. Naghanatang kuhain doon. Na padanas ng tambayanan ka na sagbot. Sagbuto na po nalagay langgam dan hinaghup na ilhan. Basta na nga na guys iti na langgam dan ni. Magpanan. Ani man ni nangaan.
May sweet rose. Ma, Hmm? ano na nga buong. Dan he, tamayan na nato. Ipos na may samang nilabhan guys. Mao na palihi o panglaba. Nga na dyan palihit ang panglaba kay arong matay labhanan. Pero to pa day daghan ang labhanan. Nama pa. Ang laban na po taong ma. Na niya gamang na-harvest sa among taong. Yagi at saling papagabril. Kalami sa among panihapon. Manihapon taninjo. Muna niya gamang sa aron. Gikanes among mini garden. At sal nga talong. Kalami. Nganta guys. At sal nga taong. O di apoy, pipino o palidya. Nganta nihapon taninjo.